Good morning, Siargao! Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning, maayong buntag sa tanan. Maayong buntag usab sa atong isla sa Siargao. Ilabi na sa mga munisipalidad ni ini mga ka-Siargao. Ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, Oga, sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning. Ani na sabta sa atong programa. Ang programa nato nga Siargao TV News. Araw na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita na angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, Probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang paghatag sa ilang serbisyo para na sa atong katawhang Pilipino. Magandang umaga po, good morning usab sa atong mga kalungsuran nga probinsya o atong mga silingan, mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing ug sa tanang maabot ning atong live stream karon. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing sa atong viewers karon. Magandang umaga po. Maayong buntag usab mga ka-Siargao sa tanang kalungsuran na maabot ning atong live stream. Magandang umaga po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Good morning sa atong mga viewers. Good morning sa atong nag-react karon. Si Rivas Tordillo, maayong buntag. Happy morning kanimo din ha. Good morning sa atong mga viewers. Happy morning kaninyong tanan. Atong pag-asayron karon mga ka-Siargao ang mga headlines sa atong mga balita. Fourth batch sa pagpanghatag og food packs sa San Benito gipahigayon. Samtang ordinansa nga mag-obligar sa tanang katawhan sa pagsukbot sa face mask o pagpraktis sa physical distancing, giaprubahan sa mga miyembro sa Konseho sa Surigao City. Samtang munisipalidad sa Placer o Alegria nakadawat og food packs gikan na sa probinsya Surigao del Norte o sa opisina ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang usa ka pamilyahan nga kanhing 8 grupo mi-surrender sa Butuan City Police. Samtang 47th founding anniversary sa Professional Regulation Commission kung PRC pagasaulugon online seminar pagahimuon. Samtang mga ka-Siargao, kaso sa COVID-19 sa atong nasod misaka na sa kapin 38,000. Samtang mandatory driving course sa pagkuha og bag-ong driver's license pagasugdan na sa LTO. Samtang 32 pa nga Pinoy abroad naigo sa COVID-19 sumala sa Department of Foreign Affairs. Samtang bag-ong quarantine classification gianunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mao ka na mga ka-Siargao ang headlines nato karong buntaga. Good morning sa atong mga viewers. Good morning kang Rivas Tordillo. Good morning sab kanimo. Happy viewing. Please like, share, follow sa atong page ug sa atong stream karon para daghan makahibalo sa mga latest information nga atong hihatag, atong ihanyag alang na kaninyo mga ka-Siargao. Dili ta maglangan mga ka-Siargao atong pag-asayron karon ang lakat sa kahimtang sa atong panahon. Ang Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa easterlies og localized thunderstorms.
hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Gani ng alas 4, alas 3 or kadlawon mga kasyargaw adunay pag-ulan nga atong nasinati. Makita usab nato sa atong screen mga kasyargaw nga adunay nilabay nga pag-ulan dinhi na sa probinsya Surigao del Norte. Apan atong pagasayron na mga kasyargaw kung muulan ba gayod unya o taod-taod. Sa tanaw nako ni subang namang ang haring adlaw mawala na ang maong pag-ulan. Pero pagdalagyapon kita ng payong mga kasyargaw. Atong nasayran usab mga kasyargaw nga ni subang ang haring adlaw alas 5:27 sa buntag og mosalop kini unya alas 6:04 gihapon mga kasyargaw unyang gabi. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa atong kahimtang sa panahon. Pagdala gihapon kamo ng payong kay dili nato malikayan mga kasyargaw nga adunay kalit nga pag-ulan nga atong masinati. Ilabi na sa atong paglakaw dinha na sa mga kadalanan. Good morning Siargao, gikan na kang Marky Pakon. Yes, good morning, happy viewing po. Happy viewing usab sa atong mga ni-react dinhi na sa atong live stream karon. Sa mga naghatag ng likes, Lee Naire, Marky Pakon, Edison Navales og Lim Audrey uban ni Rivas Tordillo. Happy morning, good morning po sa tanan. Good morning. Marky Pakon na siya ay top fan na badge. Ihatagan na nato siya sa top fan nga badge. Daghang salamat. Good morning kaninyong tanan. Please like, share sa atong page ug sa atong live stream karon para po daghan ang makahibalo sa atong mga latest na mga balita. Karon ang unang katikaran sa atong mga balita mga kasyargaw. Fourth batch sa pagpanghatag og food pack sa San Benito gipahigayon. Isip kabahin sa anibersaryo sa pagdumala tabang kaluoy og tinud-anay nga pagserbisyo ni Mayor Gina Sumandominil sa lungsod sa San Benito. Dugang nga miapod-apod kini og tig usa ka sako nga bugas og unom ka klase nga canned goods ngadto na sa matag panimalay nga sakop sa maong munisipalidad kagahapong adlaw. Sumala pa nga kini na ang ikaupat o fourth batch sa maong ayuda sa katawhang San Benitoanon. Dugang pa nga nangita gayod og paagi ang mayora og ang mga municipal officials niini para na makatabang sa katauhan ilabi na ana kita sa panahon sa pandemya. Congratulations sa San Benito. Ato makita sa screen mga kasyargaw ang pagpanghatag mismo sa sinako nga bugas alang na sa katauhang San Benitoanon para na aduna kini magamit adunay makaon sa inadlaw-adlaw nga panginabuhian kinabuhi sa atong mga katawhang San Benitoanon. Congratulations, happy morning kaninyong tanan. Mao kana ang latest updates dito na sa San Benito mga kasyargaw. Adunay fourth batch na sa ilang paghatag og mga relief packs alang na sa katawhan nga sakop ni ini, alang na sa mga kabaranggayan nga sakop ni ini. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, ordinansa nga mag-obligar sa tanang katawhan sa pagsukbo sa face mask o pag-practice sa physical distancing giaprobahan sa mga miyembro sa konseho sa Surigao City. Sa gipahigayon nga special session niadtong Hunyo 30 mga kasyargaw 2020 giaprobahan sa mga sakop sa konseho sa Surigao City
ang proposed ordinance number 432 nga diin kinahanglan nga magsukbot kanunay og face mask og kini hugtanong ipatuman ilabi na sa mga pampublikong lugar. Lakip na ang pagpatuman sa physical distancing ilabi na sa dakbayan sa Surigao. Sumala pa ni Kagawad Attorney Jex Bayana ang sponsor sa maong ordinansa, bisan kinsa nga makasupak sa ordinansa, kini sukton sa tukmang multa. Ang first offense mga kasyargaw, 500 pesos. Kini kinahanglan bayran mismo sa adlaw nga nisupak ang sa maong ordinansa ang maong personahe, kung dili makabayad sa maong penalty sa mismong adlaw. Kini makamulta og 1,000 pesos pagao pagapresuhon sa napulo ka adlaw. Samtang sa second offense, 1,000 pesos ini kinahanglan bayran sa mismong adlaw nga nisupak sa maong ordinansa. Kung dili makabayad sa maong penalty sa mismong adlaw, kini makamulta og 3,000 pesos pagapresuhon og 20 ka adlaw. Sa third offense, 5,000 pesos kung dili makabayad sa maong mga penalty pagapresuhon sa usa ka bulan mga kasyargaw, 30 ka adlaw. Kung alang sa mga paglapas sa Section 4, ang mga mosunod nga multa ipahimutang sa tag-iya o manager o highest rank officer o empleyado nga pakyas nga pagsunod sa maong ordinansa. First offense, 1,000 dili makabayad sa mga penalty pagapreso na pulo ka adlaw. Second offense, 2,000 pesos kung dili makabayad sa maong penalty pagapreso ng 20 ka adlaw. Third offense, 5,000 kung dili makabayad sa maong penalty pagapresohon 30 ka adlaw. Pagbuot sa hukmanan. Sumala pa sa gipagawas ni ini na press release dito na sa People's Information Services sa Surigao City. Mao kana latest updates mga kasyargaw dito na sa syudad sa Surigao. Aduna na sila ordinansa nga mag-obligar sa tanang katawhan nga magsukbot og face mask og magpahigayon og physical distancing. Mao kana ang latest updates dito mga kasyargaw. Happy viewing sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning Jazz Oposa Jr. Good morning. Angie BC. Good morning kanimo. Maayong buntag. Og sa atong mga viewers din na happy viewing kaninyong tanan. Maraming salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, Munisipalidad sa Placero, Alegria nakadawat og food packs gikan na sa probinsya SDN Surigao del Norte og opisina ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pinaagi na sa pag-asister ni Placer Mayor Jovi Marie Villazon og Alegria Mayor Rene J. Esma uban sa personahe sa Hills 911 sa probinsya sa Surigao del Norte. Opisyal nga gi-turn over o gihatag sa munisipalidad sa Placer og Alegria ang sinako nga bugas, canned goods og noodles gikan sa provincial government sa Surigao del Norte o sa opisina ni Pangulong Rodrigo Duterte, gipanguluhan ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas. Ngadto na sa mga RHU kon Rural Health Unit mga kasyargaw og barangay captain sa maong mga munisipalidad. Sumala pa nga kini parte sa inisyatibo sa probinsya o sa opisina sa Pangulo alang na sa assistance sa probinsya sa tanang dedicated workers sa mga RHU o barangay isolation units para ni kanila mga kasyargaw sa padayon nga paghatag sa atong mga frontliners usab og efforts ilabi na sa pag-contain, ilabi na sa pag-atiman sa mga anaa sa barangay isolation units o sa mga rural health units. Mao kana ang latest updates din na sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw sa padayon nato nga kausa din na sa programa nga Siargao TV News, atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang kausa kampanya sa Department of Health
may tungod na sa pakigbatok sa COVID-19 ug angay nato nga himuon mga kasyargao. Atong pagatan-awon. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nga anha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanaod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos. Hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing. Mao kana mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health para na kanato alang na kanatong mga katawhang Pilipinhon. Mga kasyargaw, atong hangyo kaninyo, ilabi na sa atong mga katawhan nga seryosohon nato ang COVID-19. Kay dili lalim mga kasyargaw nga matakdan kita o makatakod kita mga kasyargaw. Mugawas lamang kita sa atong mga panimalay kung adunay importante nga mga katuyuan. Kung wala, kung maglaag-laag lamang kamo, pagpuyo na lang sa panimalay. Kay delikado gayod kung matakdan o makatakod ka sa COVID-19. Wala gayoy gipili mga kasyargaw ang COVID-19, mapapobre, middle class, average class, kwartahan, o kung sikikinsa man ka din ha sa kalibutan mga kasyargaw, walay gipili ang COVID-19. Ang tanan mga matay kung matakdan ka ini. Ilabi na kung dili strong ang imong immune system. Ang iyo lamang nato kaninyong tanan mga kasyargaw, ingat og ayaw na paggawas sa inyong panimalay kung wala importanteng tuyo mga kasyargaw. Mao kana ang atong kausa usab og kampanya usab nakig-alayong kita sa Department of Health para na makahibalo ang tanang katawhang Pilipino, katawhang Siargao noon nga delikado gayod og sa mga angay buhaton kung naay COVID og mga paglikay niini mga kasyargao. Good morning sa taga Maraville. Good morning kaninyong tanan, ilabi na sa taga Maraville didto na sa Barangay Mangagoy, Bislig City. Good morning Siargao sa Family Cagas Consigna. Good morning. Ingat lagi. Ingat kayo dyan. Yes. Good morning. Gikan na kang Rudilyn Consigna de la Cruz. Magandang umaga po. Thank you sa support. Good morning kaninyong tanan.
Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Usa ka pamilyahan nga kanhing walhong grupo misurrender sa Butuan City Police Office. Usa ka pamilyahan nga kanhing miyembro sa walhong grupo ang miduol og misurrender sa Butuan City Police Office kagahapong adlaw aron maka-avail kini sa government assistance og benefits pinagi na sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun i-clip mga kasyargaw nasayran nga 5 sila kabuok usa ka pamilyahan mga kasyargaw. Na-identify ni Police Colonel Canilo Fuentes ang Butuan City Police Office Director ang maong mga kanhing rebelde nga sila alias Tabol uban sa asawa niini nga si alias Rosa og ilang mga anak nga si alias Leo Corilla alias Queen, supply officer sa maong walhong grupo og alias Jiho, usa ka active team leader og platoon medic. Dugang pa nga ang maong pamilya miyembro sa New People's Army og milisya ng bayan ilalom sa Guerrilla Front 4A North Central Mindanao Regional Committee. Sumala sa validasyon nga ang mga surrenderi gisurrender usab nila ang mga firearms nga usa ka improvised shotgun ug 4 ka revolvers nga adunay buhing bala. Involved ang maong pamilya sa mga roadblocks, ambush operations ug pangpangsunog sa mga nagkalain-laing heavy equipment sa Agusan del Norte areas. Kini karon mga kasyargaw ana-ana sa kamot sa Butuan City Police. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw ilabi na didto na sa Butuan City. Adunay mga kanhing walhong grupo nga miduol mismo misurrender sa kapulisan para na mahibalik kini sa mahibalik kini sa gobyerno mga kasyargaw, mahibalik sa sabakan sa gobyerno. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 47th founding anniversary sa Professional Regulation Commission kung PRC paga sa Ulugon, online seminar pagahimuon. Isip pagselebrar sa 47th founding anniversary sa Professional Regulation Commission kung PRC nga adunay tema nga sustaining the culture of excellence and leadership in the Asian region o ASEAN region. Ang PRC Regional Office 13 magpahigayon og online seminar nga naguluhan nga continuing professional development in the new normal karong adlaw mismo mga kasyargaw July 2, 2020 alas 9:30 sa buntag hangtod na sa alas 12 sa udto mga kasyargaw uban sa resource speaker gikan na sa CPD Program Management Committee sa PRC Central Office. Nasairan nga pagatambungan ang maong seminar sa nagkalain-laing mga CPD focal persons, providers o professionals sa Caraga Region pinaagi na sa Zoom o ma-witness sa Facebook Live sa tanang professionals sa ang maong seminar sa Facebook page nga PRC Regional Office 13 kon PRC RO 13 mga kasyargaw. Adunay bisita nga si Honorable Bernadette M. Reyes ug uban pa nga sakop sa PRC o webinar session kini mga kasyargaw. Unya alas 9:30 sa buntag. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dinha na sa PRC kon Professional Regulation Office o Commission mga kasyargaw. Salamat sa atong mga viewers, sa atong mga reactors din na sa atong programa. Good morning Isabela Shakira CK, Brock Balili, Jerly Castañares, Lim Audrey Edson Navales, Marky Pacon, Linaire, Abing Cordova, Grace Ardoac, Udlan Reval, Rivas Tordillo, Peach Confection, Rodelyn de la Cruz,
Jazz Oposa Jr. o guban pa. O sa atong mga viewers din na, happy viewing kaninyong tanan. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang sa padayon nato mga kasyargaw nga kausa-usab din hina sa programa nato nga Siargao TV News. Atong pagasayron usab ang pakigbatok sa DOH, UNICEF o sa USAID. May tungod na sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao ka na mga kasyargaw ang kampanya usab sa DOH, USAID o UNICEF para na masayod kita. Magsusi lamang kita, susihon lamang nato mga kasyargaw ang legit na mga information. Atong susihon kay ang one click na sayop nimo mga kasyargaw, ma-share nimo na, mukanat na mga kasyargaw. So nakahatag na ka ng sayop nga impormasyon. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw. Kaso sa COVID-19 sa atong nasod, misaka na sa kapin 38,000. May abot na sa kapin 38,000 sa atong nasod, mga kasyargaw, ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa atong nasod. Sumala kini sa Department of Health, human madungagan, og 999 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sulod lamang sa 24 oras nga milabay. Sa maong nadugang 595 ang fresh cases o bag-ong validated nga kaso o 404 ang late cases sa maong miabot na sa 38,511 ang confirmed case sa nasod. Misaka na sa 10,438 ang total nga naka-recover, human madungagan, o 205 pa, samtang naitala na sa 1,270 ang namatay na. Sa maong ihap sa fresh cases, 175 niini gikan sa Manila, 134 gikan sa Region 7 o Central Visayas, o 286 gikan sa nagkalaing-laing lugar sa Pilipinas. Sa mga late cases, 131 gikan sa Metro Manila, 57 gikan sa Region 7, o 216 gikan sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Samtang, naana mga kasyargaw sa 53 ang certified PCR facilities o 19 na ang Gene Expert Laboratories nga nakatest og kapin 666 ka tao mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa kahimtang sa atong COVID-19 confirmed case mga kasyargaw. Mao kana ang atong confirmed case. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Kini mga kasyargaw, giya lamang alang na sa pagkabot nato sa success. Giya lamang nato kini mga kasyargaw. Sa horoscope, ilabi na sa zodiac sign nga Aries, ang imong friend mag-attend sa neighborhood event nimo. Ang imong mailang bagong friend ma-inspire sa imo tungod sa iyang mga ideas. Lucky number 25, 54, 14, 58. Lucky color jade green. Samtang sa Taurus, dunay LBC nga gift delivery gikan na sa abroad. Ang imong ka-chat sa internet gusto makig-eyeball sa imo. Lucky number 50, 36, 26, 12. Lucky color sandalwood brown. Sa Gemini, doon na kay na-acquire nga condo unit. Magpa-feng shui usa ka mobalin.
Adunay nega spirit ang imong unit nga dautan sa relationship. Lucky number 16, 14, 53, 45 ug lucky color peach. Sa Cancer, mahuman ang imong pag-socialize sa business konta. Ma-discover nimo ang imong similarities, ang imong old friend magpalipay sa imo. Lucky number 32, 30, 51, 20. Lucky color mango orange. Sa Leo, mopalit ka og bag-o nga cellphone. Ang imo creative energy og determination ang magpa-successful nimo karon. Ang lucky numbers nimo 43, 57, 38, 16. Lucky color grape violet. Sa Virgo, ang imong friend nga gasalig sa imo kinahanglan og encouragement aron ma-independent. Ang imong family issues hatagi og time. Lucky number 54, 16, 28, 48. Lucky color Capri blue. Samtang sa Libra, karon becoming assertive ka. Magpalipay kini sa imo. Ang imong bahandi gina-enjoy nimo karon. Lucky numbers 40, 28, 49 og 53. Lucky color crimson red. Sa Scorpio, imong gihandom ang love life. Wise ka sa imong pag-understand. Ang imong kinabuhi, masabtan og dawaton ang imong love. Lucky number 32, 47, 58, 18. Lucky color amethyst violet. Sa Sagittarius, napulan ka na sa imong career path. Ayaw pag-feel bad. Mag-orasyon meditation. Aron adunay mo abot nga true place opportunity alang na kanimo. Lucky number 40, 48, 30, 38 og lucky color blue. Sa Capricorn, dunay exciting invention nga mag-result sa sobra nimo pagka-busy. Attractive ka sa kauban. Daghan nga nagkompetensya sa paghangyo og favor kanimo. Lucky number 52, 37, 22, 20. Lucky color neon green. Sa Aquarius, mahimo nimo og something special sa imong lover. Gipangga ka. Wonderful ang imong feelings. Mudaog ka sa loto. Lucky number 32, 23, 39, 30. Lucky color pale yellow. Samtang sa Pisces, doon na kay progress sa imong good nga important sa imo. Ang imong new friend maoy imong soulmate. Lucky color 48, 55, 51, 28. Lucky color cherry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success. Unta na magmalipayong kita karong adlaw mga kasyargaw. Kay be positive mga kasyargaw. Keep safe Siargao, gikan na kang Abing Cordova. Good morning. Good morning taga-Union. Gikan na kang Nalin Bilad. Good morning mga taga-Union, dapa, mga kasyargaw. Happy morning, good morning, magandang umaga po. Good morning usab kang Delton Villalba. Happy morning, good morning usab. Good morning usab sa tanang taga Burgos. Good morning usab. Ilabi na sa Nogaliza family. Good morning, good morning. Speaking of Burgos, pwede ka mo, ilabi na kung gikan ka mo sa Pilar, paingon ka mo ng Santa Monica, paingon ka mo ng San Benito, mga kasyargaw, paingon ka mo ng Del Carmen. Pwede ka mo muagi sa Seaside Restaurant, mga kasyargaw. Dinha na sa dalan dool sa Burgos o gang atbang niini mga kasyargaw usa ka maanindot nga view sa kadagatan mga kasyargaw. Di na lamang daplin sa dalan adeser mo abot
sa mismong lungsod sa Burgos. Ang Seaside Restaurant, lamian ang mga pagkaon dito mga kasyargaw. Good morning, good morning, good morning. Salamat, salamat, salamat kaninyong tanan. Dugang nato nga balita mga kasyargaw. Ilabi na kini sa mga mukuha og lisensya. Mandatory driving course sa pagkuha og bagong driver's license. Pagasugdan na sa LTO. Obligado na mga kasyargaw nga magpahigayon og driving course sugod August 3 ang si bisan kinsa nga mokuha og student permit og bag-ong driver's license. Sumala sa Land Transportation Office nga iproseso lamang ang student permit, driver's license og dugang restriction code human kini magpailalom og makakumpleto sa driving course. Kinahanglan ini nga adunay completion certificates nga gi-issue sa LTO accredited driving school, authorized driving school instructors or administrators o sa LTO driver education centers sa mga LTO offices. Gipangandam o gipapangandam na usab ang tanang regional office o district office sa LTO alang na sa pagdawat sa electronically transmitted nga PDC o practical driving course o TDC o theoretical driving course certificate mga kasyargaw. Mao kanang latest updates mga kasyargaw sa LTO. Aduna nay driving course nga ilang kinahanglanon o requirements ilabi na sa mga certificate sa PDC certificate o TDC certificate, practical driving course certificate o theoretical driving course certificate mga kasyargaw. Gikan na sa mga authorized na mga accredited driving school, authorized driving school instructors o administrators. Mao kana mga kasyargaw ang latest update sa atong LTO. Samtang mga kasyargaw sa atong gamay lamang na trivia alang na kaninyo. Atong trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Ihatag nato kaninyo ilabi na sa atong mga wala pa nasayod kung unsa ang mga nahitabo sa mga aging o sa mga milabay nga mga katuigan. Hibalo ba mo mga kasyargaw? Nga ni adtong July 2, 1973, inagurahan mga kasyargaw ang 2.16 kilometer nga San Juanico Bridge mga kasyargaw, ang pinakahataas nga bridge sa Pilipinas. Gikan kini sa Samar paingon na sa Leyte mga kasyargaw. Giinagurahan kini ilabi na sa pag-abli o kini project ni kanhing presidente Ferdinand Marcos mga kasyargaw nga sumala pa nga ang pagmugna niini miabot ang worth niini mga kasyargaw o ang budget sa $21.9 million mga kasyargaw. O gi-contract kini mga kasyargaw o ang mipahigayon sa pag-build niini ang Construction and Development Corporation of the Philippines o karon gitawag nga Philippine National Construction Corporation kung PNCC. Sa pagmugna sa maong bridge mga kasyargaw, adunay pag-estudyo gikan na sa Japanese engineers para na matukod ang maong project mga kasyargaw sa Pangulong Ferdinand Marcos. Sumala pa nga 1969 gisugdan ang pagmugna sa San Juanico Strait mga kasyargaw gikan na sa Cabalawan, Tacloban City sa Leyte ngadto na sa Santa Rita, Samar. Mao kana ang San Juanico Bridge mga kasyargaw gitukod gitugod gisugdan nga pagtukod 1969 og giinagurahan mga kasyargaw 1973 July 2. Samtang July 2 usab 1889 mga kasyargaw namugna
o natukod mga kasyargaw ang Manila School of Agriculture nga gibugna sa Royal Decree ni atong November 29, 1887. Sumala pa nga July 2 mismo mga kasyargaw ang pagmugna ni ini 1889. Sumala pa nga ang sakop sa maong School of Agriculture, ilabi na ang Manila School of Agriculture. Sumala pa mga kasyargaw nga doon na kinay theoretical o practical education para na sa mga skilled farmers, education overseers, promotion of agricultural development sa Pilipinas, o experiment o investigation sa mga kayutaan mga kasyargaw. Sumala pa nga first year sa maong agriculture school mga kasyargaw. Ang sakop sa first year nga subject ni ini, elements of agriculture, mathematical problems, practical work in topography, linear and topographical drawing. Samtang pagka second year nimo mga kasyargaw, special methods of cultivation, elements of stock breeding, agricultural arts, practical work in cultivation and the industry, setting up and management of machines, drawing applied to machines and to plants. Then pagka third year nimo mga kasyargaw, elements of rural economy, accounts and agricultural legislation, general practical work in cultivation, stock breeding and industry, drawing of plants. Mao kana mga kasyargaw ang ginatun-an sa una, July 2, 1889, ilabi na sa pagtukod sa Manila School of Agriculture. Samtang sa laing bahin, hibalo ba mo nga July 2, 1929 mga kasyargaw, ang birthday o ang kapanganakan ni kanhing First Lady Imelda Remedios Visitacion Romualdez. Gianak si kanhing First Lady Imelda Marcos mga kasyargaw sa Vicente Orestes Romualdez and Remedios Trinidad sa San Miguel, Manila. Ang iyang ginikanan si Vicente Orestes Romualdez og ang iyang inahan si Remedios Trinidad og gianak kini sa San Miguel, mga kasyargaw. Mao kana ang atong trivia karong buntaga mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og trivia alang na kaninyo og history kung unsay mga nahitabo sa mga milabay nga katuigan dinhi na sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning kang Nancy Bell Trazares, Marajaw na buntag Siargao. Yes, maayong buntag. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Magandang umaga JR Namata sa pagpangita. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita, 32 pang Pinoy abroad na igo sa COVID-19. Sumala sa Department of Foreign Affairs. Misa ka na sa 8,506 ang ihap sa mga Pilipino nga naigo sa COVID-19 sa gawas sa atong nasod. Kini human makatala ang Department of Foreign Affairs og kun DFA og 32 pang Pinoy abroad nga natakdan sa COVID-19. Misa ka na sab sa 5,131 ang ihap sa mga naka-recover human at nadungagan og recoveries nga 30 ka pasyente. Samtang 5 pa ka Pilipino ang namatay tungod sa COVID-19 overseas. Hinungdan nga miabot na sa 554 ang ihap sa mga matay nga mga overseas workers mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, bagong quarantine classification gianunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gianunsyo mga kasyargaw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong quarantine classifications nga ipatuman sa atong nasod hangtod na sa ika-15 sa karong bulan nga July. Kini aron mapugngan ang pagkaylap sa COVID-19 sa nagalain-laing bahin sa atong nasod. Sumala pa
nga kini ang mga klasifikasyon. Anaa sa Enhanced Community Quarantine mga kasyargaw kon ECQ ang Cebu City. Nagpabilin gihapon sila nga ECQ July 1 hangtod na sa July 15. Samtang ang mga area nga anaa sa General Community Quarantine kon GCQ mao ang National Capital Region, Benguet, Cavite, Rizal, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Leyte, Ormoc, Southern Leyte, Talisay City, Cebu. Samtang nasa MGCQ kon Modified General Community Quarantine adunay istriktong aksyon o mga guidelines gikan na sa mga lokal nga panggamhanan. Ang Cordillera Administrative Region, Abra, Baguio City, Ifugao, Kalinga anaa sa MGCQ. Region 1, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan, MGCQ, mga kasyargaw. Kini atong pagatok doon, mga MGCQ na sila mga kasyargaw, kung Modified General Community Quarantine. Region 2, ang Cagayan o Isabela. Region 3, ang Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Angeles City. Sa Region 4A, Batangas, Laguna, Quezon, Lucena City. Sa Region 4B, Palawan, Puerto Princesa City, mga kasyargaw. Sa Region 5, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, ug Naga City. Sa Region 6, Capiz, Iloilo, Iloilo City, Negros Occidental, Bacolod City. Sa Region 7, ang Cebu Province, Bohol, ug Negros Oriental. Region 8, ang Tacloban City ug Western Samar. Samtang ang Region 9, Zamboanga City ug Zamboanga del Sur. Sa Region 10, Bukidnon, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Sa Region 11, ang Davao del Norte, Davao del Sur, Davao City, Davao de Oro. Sa Region 12, Cotabato, South Cotabato. Sa Region 13, mga kasyargaw, ang Agusan del Norte o Butuan City. Samtang ang Modified Community Quarantine ang nagkalain-lain pa. Ang Agusan del Norte, Surigao del Norte o guban pa mga kasyargaw MGCQ. Ang Modified Community Quarantine ang nagpabilin nga uban pang mga lugar sa tibuok nasod Pilipinas. Mao kana mga kasyargaw ang quarantine classification sa atong gipagawa sa atong pangulo mga kasyargaw. Ang pagpahigayon sa maong mga quarantine classification. Pa-shout out ko sir og happy 53rd birthday sa ako igsuon Nelia C. Galano dinha na sa San Benito. Gikan na kan JM Baloy ASPcom Pobe. JM Pobe, good morning daw, happy birthday usab kang Nelia Galano. Happy birthday kang Nelia Galano nga taga San Benito. Good morning, happy birthday kaninyong tanan. Maayong buntag mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong segment nga trending karon. Ang trending karon mga kasyargaw sa atong market karon o sa atong mga pagpahigayon og new normal, ang Moodle mga kasyargaw. Unsa kining Moodle? Ang Moodle free kini nga online learning management system para na sa mga educators alang na sa pagpahigayon og mga online classes, online activities alang na sa mga estudyante ni ini mga kasyargaw. Ang general features ni ini adunay modern o easy to use interface, personalized dashboard, collaborative tools and activities, all-in-one calendar, convenient file management, simple and intuitive text editor, notifications, track progress sa inyong mga estudyante. Samtang ang administrative features ni ini mga kasyargaw, customizable site design and layout, secure authentication and mass enrollment, multilingual capability, bulk course creation and easy backup mga kasyargaw. Adunay
course creation niini, manage user roles and permissions, supports open standards, high interoperability, simple plugin management, regular security updates, o detailed reporting and logs. Sa course development management features mga kasyargaw, na kini mga nagkalanlain na mga features ilabi na sa pagpahigayon o gamit sa Moodle mga kasyargaw. Kung naatay Google Meet mga kasyargaw, kini Moodle usasab kini nga usa ka platform usab for online classes mga kasyargaw. Bisitahan lamang ninyo mga kasyargaw ang moodle.org para na sa maong mga aplikasyon. Libre kini mga kasyargaw, libre. Walay bayad. Mao kana ang latest nato mga kasyargaw nga trending karon. Kuya, morning sa tanan Surigao non. Gikan na kan Rafi Elimangco. Yes, good morning po. Happy viewing. Magandang umaga po. Good morning sa tanang taga San Benito. Good morning sa tanang taga Del Carmen. Good morning sa tanang taga Dapa. Good morning sa tanang taga San Isidro, taga Pilar, taga Santa Monica, taga Burgos, taga General Luna, taga Socorro. Magandang umaga po. Shout out kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan, mga kasyargaw. Seryosohon nato mga kasyargaw ang COVID-19. Hangyo lamang namo sa amang programa Siargao TV News. Dini na lamang takutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong live stream karon, Siargao TV News. Ang atong programa mga kasyargaw alas 6 hangtod na sa alas 7, Lunes hangtod na sa Biyernes mga kasyargaw, para na maghatod sa inyo sa mga latest information alang na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao. Hangtod din na lamang kukutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karong buntaga, Kuya G. Muingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!